sa Dios. Higala kumigsoon may buntag kanatong tanan. Higala kumigsoon salamat sa Ginoo dalaygon gyud ang Ginoo niini nga ka buntagon tungod kay makapalanog na usab kita sa pulong sa Ginoo niini nga kabuntagon higala og mga igsoon. May buntag sa atong gitawag siya og maaptik ug enthusiastic. Madasigon og malipayon nga nagapangalagad sa Ginoo kauban sa mga Kristohanon diha sa Philips Fundamental Baptist Church. Ang chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. May buntag kanimo diha, Pastor, uban kang mambing. Tungim-sab silang bungas pagminalay og tanan ng mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor John, may buntag kaninyong tanan. Pastor John, may buntag. May buntag usab sa atong mga kaigsuon kay garaan nga nagapamati diha sa itawag patulangan. Tanan na natin sa patulangan nila ni Pastor Prodendante. Uban sa iyang pamilya, Pastor, itong akong ipamarayag sa imuha. Palihog kong kuan ka Pastor Ginawat. Pastor Ginawat, good morning. Ang iyang co-workers ni Pastor Prodendante. Tanan nga mga sakop sa pamilya ni Prodendante, good morning kanyong tanan. Diya sa labi na gid mga Kristohanon o iyang mga kabataan. No, mga Kristohanon diya sa Eliakim Fundamental Baptist Church sa Sayawan. Nagyandol ni Pastor Prodendante, good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon. So salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Hinawat nga nakadungog si Pastor John karon, Pastor John ginawat. Palihog ko atong gipamarayag nako ka Pastor Prodendante og sa imuha. O higala og mga igsoon sa tanan nga mga Kristohanon po din na. O i-regards ko sa tanan mga Kristohanon. Igna nga ang radio broadcaster sa atong grupo na musta. Okay, so regala og mga igsoon, salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon. Good morning dito sa atong President Professor gyud diya sa atong seminary. Higala og mga igsoon. Ay kani sir kay makita nato nga atong ang mga comments, sir. Salamat, sir. Higala kami igsoon ang atong gitawag siya og Pastor Reverend Dr. Vicar. Good morning kanimo diha, Pastor. O palusab sa tanan nga mga faculty o tanan nga mga gitawag siya og member sa tanan nga mga estudyante diya sa BFBS Bukidnon Fundamental Baptist Seminary. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa kang Sir Vicar, no? O good morning usab sa atong mga kaigsuon kagalaan na mati dinha sa gitawag siya og patulangan. Tanan na mati sa patulangan. Good morning kaninyong tanan, no? Ila ni Brad Bobby Halasan, good morning. Sister Jeneline Halasan, uban sab sa ilang bungas pagminalay, good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon, no? Salamat sa Ginoo og ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kanatong tanan. Okay, og kaninyong tanan. Og imo sabi gala og mga igsoon kang Pastor Flores diya sa Kapitan Bayong, no? Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban usab siya ang kapikas ginabuhi kang ma'am og imo usab silang bungas pagminalay. Good morning usab sa taga Kawayan Impasugong kang Sister Aning Miranda. O guban sab siyang ginikanan nga si Sister Miling Dumia diya sa Purok City, Kilao, Sumilao, Bukidnon. Og mayong buntag dito sa taga Sumilao. Tanan naman to Sumilao, good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristohanon diya sa Sumilao. Fundamental Baptist Church. Higala og mga igsoon, no? Nalimot ko atong naghatag sa akong ano. So, Brad, naamo sa kasing-kasing pero nalimtan lang nako ang katong inyong mga apelyido. O diya sa sakop ni Pastor
Rooney Gumban. Good morning kanyang tanan mga Kristiyanon diya sa Sumilaw Fundamental Baptist Church. Good morning kanyang tanan. Uban siya alagad sa Ginoo, Pastor Rooney Gumban. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa duha nga naa sa live. Pero di lang na ko makita kaya wala pa yung comment. So pag comments mo kaya rin ma-set out na to. Good morning usab sa ato nga mga shout out. Good morning usab sa ato nga mga kaigsunan kaigilaan diha sa Kisulon. Tanan naman diha. Good morning kanyang tanan. Salamat sa lupad nga heart. Good morning usab sa ato nga mga kaigsunan kaigilaan nga namati diha sa San Vicente. Labi na sa mga Kristiyanon diha sa Just Fair Fundamental Baptist Church. Good morning kanyang tanan. Uban nila ni Engineer Swinto Mambing. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Maluko. Tanan matis Maluko. Good morning kanyang tanan. Labi na sa mga Kristiyanon sa Maluko. Fundamental Baptist Church. Sa Pilosef Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diha. Madasigon malipayan kay uban kaninyo. Pastor Jipuni Kumpisto. Pastor Erneng Taburno. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diha sa Jairi Fundamental Baptist Church sa Maluko gyapon. Uban sa inyo alagad si Ginoo, Pastor Jula. Good morning usab sa taga Calvary Baptist Church nga gihandol ni Pastor Asel, no? O gingom usab kang Ma'am Lilibet Ginuntao, no? Good morning kaniyong tanan. Wapa ko masayap ato Ma'am Lilibet, comments kung nana ka. Good morning mga igala o mga igsoon, no? Good morning usab sa ato Ma'am naatas account karon nga Ellen Limbag, no? Kay mao gyapon galukog gyapon to akong cellphone. Good morning. Makita nimo ni karon ako na ni i-post dito sa akong cellphone. Good morning sa dinhi sa ato sa nasod sa Pilipinas. Good morning kang Sister Mares og diya sa nasod sa Kuwait. Mayong tunga-tungang gabi, no? Salamat kay Sister Mares sa imong kinabuhi, makalipay, makadasik. Wala pa natulog kay nagpaabot sa pulong sa Ginoo nga ato nga dadon. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Ingon ni Sister Mares sa Kuwait, watching from Kuwait, alas 12:08 sa tunga-tungang gabi, no? Salamat gyud ug napay mga star nga nindot kay. Salamat Sister Mares, makalipay, makadasig, no? Maayong tunga-tungang gabi diya sa inyong sa nasod nga imong nabutangan sa Kuwait o dinhi man sa atong nasod sa Pilipinas. Mayong buntag, Sister Mares. Okay, so mayong buntag dito kang Ma'am Ellen. Siyang nagamit sa akong account karon, no? Salamat gyud kayo Ma'am Ellen. Siyang nagdala, Ma'am Ellen Limbag, siyang nagdala sa pwersa sa Living of Fundamental Baptist Church sa Visits to San Miguel, Manolo Portits, Bukidnon. Salamat sa like nga nang lupad, grabe kadaghan ug ingom sab sa heart nga gibuhian, no? Salamat ay star, no? So salamat gid sa Ginoo, dalay gid ang Ginoo. Ug salamat kay Sister Manes ug ingon mo sa good morning sa mga taga Living Off family. Kamu ang gidala ni ang nagdalas na pupwersa sa Ma'am Ellen. Living Off family sa Visits to San Miguel, Manolo Portits, Bukidnon. ug ingon mo sa Living of Fundamental Baptist Mission Work nga dito ang pagtigom sa Paulas Hotel sa Taguluan, Misamis Oriental. Tanan nga nagsimba diha, good morning. Tanan nga sakop sa pamilya, good morning kaniyong tanan. Pamilya sa Living of Fundamental Baptist Mission Work diha sa Taguluan, no? Good morning kaniyong tanan. Gunos family, Cabrillos family, Ansonados family, Iran's family, Naivis family, Muniez family, o uban pa, wana ko itong magkulang uban, no? So, good morning kaniyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon. Good morning usab sa taga. Good morning kang Bradan Garcia. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo ban sa sakop sa iyang pamilya. Good morning kaniyong tanan diha, Bradan. Okay? Good morning usab sa ato nga
Mga kaigsunan, kaigalaan namati diya sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning, kanitaran. Mga kasalanan, good morning. Uban sa inyong alagad, siguro diya, Pastor Juni Dignos. O uban pa, no? Good morning, good morning. Taga Dalirig, kanamati karon. Good morning, kanyong tanan, no? Kay naay daghan namati nga dili sakop sa ato nga grupo pero namati salamat gid kaayo dalay gid Ginoo makalipay makadasig. Kailan na nanay siya sa Neres family, yung Pukas family, sa Laits family ug uban pa. Good morning kaniyong tanan, no? Nga nagapamati diya sa Dalirig. Og yung usab nagapamati sa mangima og sa sigsag katong lingon Padre nindot kay imong programa. Good morning kaniyong tanan diya. Salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa taga Lingion, tanan naman sa Lingion. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Ebenezer Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo diya, madasigon malipay kag-uban kaninyo. Pastor Dennis Tanaman, Ma'am Laila, Pastor Jason Kalunod, uban sab sa iyang kapikas kinabuhi ug uban pa nga mga alagad sa Ginoo diya. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning sa Lumpons family, Sabanas family, Dangops family ug uban pa. No? O Unahon's family. I mean, good morning kaniyong tanan. Good morning kag kagawad Larry Unahon. Good morning nimo kagawad. Good morning usab kang Brad Ili Unahon. Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon. No? Salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo. Og ingong usab, good morning sa taga Manolo, Portits, Bukidnon. Tanan namati, good morning kaninyong tanan. Labi lagi sa mga Kristohanon diha sa higala og igsoon sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diha, madasigon malapayan kig-uban kaninyo. Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo. Okay, good morning kang Brad Luloy Harola, uban ka Sister Tirsa Harola, uban sab kang Leo, Dong Leo kang Binata GR, bansa kapikas kinabuhi, sab kang Ati Duday. Good morning kaninyong tanan. Higala kumigson. Good morning kang Dodong Rolando Elik. Salamat gid kayo, brother. Good morning dia. Good morning dia sa Brad. Amen. No, salamat sa Ginoo. Dalaygon gyud ang Ginoo. Brother, dalaygon gyud ang Ginoo. Okay, so uban kang Chichi. Uban usab kang Siensyan og ingom sab kang Siyay ngailang bunga sa pagminalay, no? Good morning kinong tanan. O gaban sa kapikas kinabuhi ni Siyay, no? So salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo. Higala umigson. Ang Ginoo gyud padani magpanalangin kanatong tanan. Good morning kang kagawad Pingol. Good morning kang kagawad Namok. Og ingom usab kang Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kanyo diha. Og umansab kang Sister Marisa nga namok sa dalaga pa dayon nakuha sa digdigan. Good morning. Good morning usab sa ila Nanay Karing Digdigan. Uban siya mga kabataan, Sister Joy, uban kang Brad Julius, ingum sab sila bungas pagminalay nga si Julie. Good morning usab kang Sister Grace, uban kang Brad Jerry, ingum sab sila bungas pagminalay nga si May ug si Kian. Good morning usab kang Ma'am Gina, uban usab kang Brad Archie nga kapikas kinabuhi, ingum sab sila bungas pagminalay nga si EJ ug si Alia. Good morning kinyo tanan. Good morning kang Sister Juan, uban kang Brad Juni. O gingom usab sa ilahang bungas pagminalay. Good morning kinyo tanan. Good morning usab kang Sister May, uban usab kang Brad Jerry ug kang Bonbon. Good morning kanyo tanan. Good morning usab sa mga Balilis family. Good morning kanyo tanan, no? Ka Brother Roger Balilis, Sister Inday ug sa tanan ng mga Balili. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab higala og mga igsoon kang Brother Dundun Lucero, uban usab kang Sister Risa Lucero, ug mansab silang bungas pagminalay. Good morning kanyo tanan dia, Sister Risa, Brad Dundun. Good morning. Og yung usab, good morning usab kang Pretzeri Sabilina, no? Good morning uban kang Ma'am Ning, ug yung usab silang bungas pagminalay. Good morning kanyo tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo niini nga ka buntagon higala og mga
igsoon, no? So ang ginugyod padayon nga magpanalangin ka natong tanan ug sa mga Cabangs family, good morning kiniyong tanan. Sa mga Minerva, amen, sa kang Sister Minerva Galinsuga, good morning kaniyong tanan. Igala og mga igsoon, salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo na human na gyud ang Mindanao Congress. Igala og mga igsoon dito sa Malaybalay City gikan sa Lunes padulong sa Merkoles. Salamat gyud sa taga Bethel Baptist Church nga malipayon nga atiman sa mga kanakan sa Ginoo. Dalay gyud Ginoo inyong kalipay kadasig makapanakod. Salamat og dalay gyud Ginoo. Salamat sa mga alagad sa Ginoo nga adto dito makalipay makadasig, no? Ginoo gyud padayon nga magpanalangin ka natong tanan. Higala og may igsoon ang atong mamalandungan karon is may tungod sa gitawag siya prodigal son. No atong naning tukbil atong miyagi pa naay wala mahuman nato. Higingon pa na Sister Maris, sige pastor, sunod na lang nato hisgutan, no? So igala og mga igsoon, ingon sa pulong sa Ginoo Luke 15:17. Ingon sa pulong sa Dios padulong sa 19. And when he came to himself, and he said, how many hired servants of my father have bread enough and to spare, and I perish with hunger. 18. I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. 19. And am no more worthy to be called thy son. Make me as a one of thy hired servant. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong magpray sa ta. Dalay ko ng labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kaygayonan nga diin sa makausapa. Magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Ginoo palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog gihatag ang pinasay nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron yung pulong nga tagluna sa kiniukan sa matag usa namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong ginamit imong ubos nga ulipon mahimo na mong magkuhaan og pagtulunan kining pulong nimo Ginoo bayan sa usa ka tawo nga nagpalayo sa iyang amahan. Ginoo ikaw magpanalangin ini nga makahatag kanina namo og pagtuon og ikaw panalangin sa tanan nga nagapamati nga nadunay balatian, ikaw magahikap sa mga kamot sa ng lawas na balatian ayo palihog pinagis mo gamit sa tabang og tanan nga nagapanalangin ang pamati karon panalangin ni Ginoo sa kalipay kadasig og ipakapin usab ang panginahanglan Ginoo. Ginoo ikaw magpanalangin ka namong tanan sa among malandong sa imong pulong. Panalangin imong pulong mulanog karon aron dili imong sayang mo balik sa imong presensya. Gitugyan og giampo o gihangop salamatan tanan diha lamang kanimo Ginoo, naglamas Kristo nga amo maluluwas. Amen. Higala og mga igsoon, nga matud pa sa atong nga ginabasa, kun ato gyud ning tan-awon, ang background ini usa ka tawo nga buot na gyud nga magpalayo sa iyang amahan. Kay gusto na siya nga magkinabuhi nga siya ra. Unya kun ato pag tan-awon, igala umigsoon nga diin mura ba og sa atong gipamalandungan kaniadto nga para bang kung sa atong kultura sa Pilipino para bang ginatunglo na niya iyang ginikanan. Hinga naman kasagara man god sa atong kultura sa Pilipino ay hara makapanunod sa katigayunan kung dunay katigayunan kung patay na ang amahan. Parang buot na niyang walaon sa iyang kinabuhi. Di kay walaon na gyud sa iyang kinabuhi ang iyang amahan. Ura kung atong buhatan og drama, di na ko gusto magpailalom nimo. Tagain ako og kanang gitawag siya og sa akong bahin. Kay gusto ko magkinabuhi nga ako ra. So ingon na ba? Pero kung nato yung tan-awon ni gala kumigsoon, ni resulta na gyud.
Muna ngayon sa puno sa Ginoo sa 17, and when he came to himself, nakaamgo na bitaw siya, and he said, how many hired servant of my father have bread enough and to spare, and I perish with hunger. Nga samtang ako, ang ako nga ginikanan, daghan kayong mga gipang-hire nga mga servant. Unya, grabe kadaghan ang mga pagkaon. Ug samtang ako, ania, halos na mamatay sa kagutom. Halos na mawala sa kagutom. Durigala og maigsoon, aya siya nakaamgo. Nagunang tatupong tanahon sa 17, sa 18, I will rise and go to my father, and I will say unto him, amo adto ako sa akong amahan, og musulti. Tanaw no sa gisulti. Say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. Sala ako batok sa langit, ug bisan man kanimo akong amahan. O gingunan niya sa 19, himuan na lang ako, dili na ko ang ngayan nga tawgon nimo og imong anak. Kung dili, himuan na lang kong usa sa gihire nimo nga mga sulugon. Pero ang amahan, hilabihan, kalipay, iyang gigakos ang iyang anak. O gingon mo sa bigala kumingson, sa human ini, ngayang gikakos ang iyang anak. Nagingon din siya sa iyang mga sulugon, pagkuha ka mong tambok ng mga baka, kay mag-ihaw kita, magkumbira kita, kaya nga akong anak nga namatay na, nabanhaw. Mutputubot ang akong anak nga nawala sa kuha, mibalik na kanako. Muna higala kumigson, the prodigal son, higala kumigson, ang taong mosikon. Nga atong gitanaw, higala kumigson, ang anak nga mosikon, atong gitanaw, usa kini ka tao nga diin backslider. Muna atong gitanaw, una, the backslider realization. Ang pag-realize sa nagpalayo sa iyang amahan. Sama usab ka nato kung nagpalayo usab kita sa atong amahan nga langit nun, nga atuwa sa langit, giulagway ka na o ga backslider. O ginaot nga, sa dili madugay kung naata sa pag-backslide o karon kadungog kita, higala kumigsoon, sa pulong sa Dios, makarealize kita nga wala kita'y mahimo kung magpalayo tas Ginoo. Munang ingon sa pulong sa Dios, gawas ka nako, wala kamoy arang mahimo. Susama niini nga nagpalayo siya sa iyang gitawag siya uga amahan, pirmero mayo pa. Nga naman ang kalibutan naghaylo sa kalibutan. Nga gani kung atong tan-aw, atong gisgutan, atong nyagi, nga si Satanas, nilabihan ang paghaylo nga to sa Ginoo. Ginoo na ganina. Baga pagi kay Segnaw, ningon siya, mulod lang kang musimba ka na ko, yatag ko kanimong gingharian. Ug ang haylos ni Satanas, mao ang kabugaya din is kalibutan. Pero higala kumingsoon, kung ikaw anak sa Dios, muabot yun ang panahon nga mo resulta ang imong pagpalayo sa Ginoo. Bisag dunay haylo ni Satanas nga mo hayahay ang imong kahimtang nining kalibutana. Sa permero na sama sa usa ka taong mausikon. Permero, bunggang-bungga pa. Nga naman, tungod kay naandaghan nga mga panalangin ngayon dala. Ngayong ipangayo sa iyang amahan, nga iyang kuhaon ang iyang bahin. Og tuod man ang amahan in town, bisag sakit siyang buot, iya kinigihatag kay namugos mangyod. Dili na siya God's will, kundi permissive will. Gihatag na lang niya. Og ang nitabo igala og maigsoon, sa mao nga gitawag siya uga taong musikon, sa diha nga naapa siya sa iyang kahimtangan nga hayahay, wala sa kadumdum siya nga man.
Sama man usab kung kita nagpalayo sa Ginoo unya, naa pa kita sa kabugaya, naa pa kita sa maayong panlawas, naa pa kita sa maayong kahimtangan, dili pa gid kita makadumdum sa Ginoo nga atong amahan. Nga nahimo natong amahan pinaagi sa pagtuo nato sa iyang gibuhat dito sa cross. Ngayang gidupha ng atong mga sala. O sa diyang mituo ta, misalig niini, unya midawat ta kay but natong i-enjoy ang kaluwasan. Kaya dili pagdawat, that is rejection of our salvation. Higala ko og mga igsoon, sa diha nga mituo ka, misalig niini, nga mo to'y magkaluwas kanimo kanako, sa diha nga ato itong gituan. Higala ko migsoon, gihimo kitang anak sa Dios. O sa nahimo tang anak sa Dios, higala ko migsoon, naay gihatag sa Ginoong mga kalipay. Higala kumingson, bugaya sa kalipay, bugaya sa gitawag sa kalinaw, bugaya sa proteksyon. Pero higala kumingson, mabut gyud ang panahon kung ang tao ngayon na sa Ginoo magpalayo diya sa Ginoo, sama ni prodigal son, taong mausikod sa panahon sa treasure o guban pa, mabut gyud ang panahon nga mo resulta ra nga gitawag sa consequence. Og mauning nahitabo sa gitawag siya aga prodigal son. Muna nga, atong gitanaw, the backslider realization. Munang unang B, backslider. Unang nga, R, realization. Nakarealize siya. O mauna nga, iyang natanaw, nga ang akong amahan, perting daghana, o pagkaon. Na siya mga sulugoon, nga bunggang-bungga sa pagkaon. Amo adto ako sa kumahan og musulti nga diin nakasala ako batok sa langit og kanimo akong amahan. Sa pirmero pa, grabe gid niya ka ulaw. Kung atong tanaw ni galag mingsoon kay naa na siya sa gitawag sa gilabihan kapurdoy, ako nagtuo nga di na gid siya mailhan. Apan kay ang amahan makailamang gid sa iyang anak. Nasiplatan sa iyang gitawag siya amahan nga mubalik na uta siya kay maulaw siya. Pero higala kumigsoon, hilabihan kalipay siyang amahan og mao nga gigakos siya. O gipailisan unya higala kumigsoon, gisingsingan o gikumbirhan. Inguna na ang kalipay kung ikaw karon nag-backslide. Higala kumigsoon, inguna na sa dangat ang kalipay sa atong amahan nga langit nun. Kung ikaw tinuod na nga iya sa Dios, ni kung makarealize ka nga ikaw na backslide na, unya mo doon sa amahan nga langit nun, hilabihan ang kalipay sa Ginoo diha kanimo. Busa kung naanak ka sa backsliding heart, higala kung migsoon, ayaw paglangan. Come the Lord immediately. Og mingon ka, nakasala ako kanimo Ginoo. Mubalik na ako sa imong kiliran. No? Busa higala kung migsoon, kaya nga naman, ang dalan sa gitawag siya higala kung migsoon sa backsliding heart, nabutag na siya broken. Wala gyoy kapuslanan. Ang gitawag siya uga dalan sa gabackslide. Primero lagi maayo pa. Kung tanaw na to, maayo pa kay kadagan kay sa higala. Higala ka bigson mo nang ingon sa kanta sa worldly. Adili ni paghagit sa anak pero hao magid siya. Ug kun may kwarta ka, daghan kag higala. Ug kun mapurdoy ka, yamiran kanila. Ug mauni ang nitabo sa prodigal son nga ang katong iyang mga higala nga sa daghan pa siya kwarta, wala na sa panahon nga wala na siya kwarta. Muna ingon ko sa Facebook, akong i-post, igala ko migsoon nga kung daghan kag kwarta, daghan kag higala. Pero kung wala na kay kwarta, labi nagsakit na ka, higala, ang pamilya mo inaa, ang higala nakadaga na. Higala og mga igsoon. Gawa sa mga igsoon sa pagtuo. Higala og mga igsoon, no? Subo sa ingon sa Proverbs chapter 14 verse 14, the backsliding in heart shall be filled with
own way. Ang tanan niya mga pamaayang mga dalan, gakapilyor, higala kumison. Pero a good man shall be satisfied from him. Ang usa ka tao, ang usa ka anak sa Ginoo, nga diin nagpadayon sa pagkinabuhi, nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi. Higala ko og mga igsoon, nga mukaon minom bisan unsa iyang buhaton niya nga malipay ang Dios. Nagmatinumanon sa pagpangalagan, gasaksis ga, gitawag siya satisfied siya sa iyang kinabuhi. Nga naman, a faithful man shall abound with blessing. Unya sa diya nga nanay panalangin sa Dios. Kada Proverbs chapter 28 verse 20. Dayon kung nanay panalangin sa Ginoo. Proverbs chapter 13 verse 22. The blessing of the Lord make it rich and no added sorrow with it. Ug mauna nga, the good man shall be satisfied from him. Mao ka na igala kumigsoon. So asa mo ka magpili? Dito sa backslider o dito sa matinumanon nga anak sa Dios? Maayog yun nga dito sa matinumanon nga anak sa Dios. Higala kumigsoon, atong gitanaw dili lang kay the backsliding realization. The backsliding realization, atong gitanaw kay naana siya sa labihan ka, pait sa iyang kahimtang, nagbuhat siya pinakamaayo nga resolusyon. The best resolution sa usa ka taong mausikon. Ayngon niya kay resulta na ang iyang pagkamusikon. Niresulta na nga di na siya gusto magpaandar sa iyang amahan. Niresulta na igala kumigson gitawag sa consequence na ana sa iyang hilabihan kapait nga kahimtang nakaingon siya, ako aniya halos nagakamatay sa kagutom, samtang ang akong amahan hilabihan ka kawartahan, hilabihan ka adunahan, ang daghan kay siyang mga sulugoon nga bunggang-bunggang pagkaon, og samtang ako aniya halos nagakamatay sa kagutom. Og mo rin buti pasabot dinhi sa higala kumigsoon sa verse 19. Para sa wala makakuha sa atong text, Luke chapter 15 verse 17 up to 19. Sumunang ingon sa 17. Nakaamgo siya. So nagbuhat siyang pinakamaayo nga resolusyon. Para manindot, igala kumigsoon, una, the backslider realization. Munang-unang B, unang R. Ikaduhang R is the best resolution. Ang gibuhat sa usa ka prodigal son, sa taong mausikon. O gingon niya, muadto ako sa akong amahan. Og maingon ako nga nakasala ako batok kanimo amahan, og bisan man batok sa langit. Ayaw na lang ako isipa nga imong anak kay dili nako angayan nga himuon imong anak, ko dili isipa na lang ako nga usa sa imuhang gihire nga mga sulugon. Apan dili ingon ana ang iyang amahan. Ug sama man usab higala kumigsoon ang Dios nga tuas langit. Nga nimo natong amahan pinagis pagtuo pagdawat kang Kristo Jesus. Kung ikaw nag-backslide na, higala kumigsoon, duol sa Ginoo kay kakalipay ang Dios. Higala kumigsoon, og ang tanan benepisyo sa pagkamatinumanon kung ikaw nagmatinumanon sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Nawala lagi mo din. Higala kumigsoon, ang natabo is gakalipay ang Dios kung ikaw mo balik sa iyang kiliran. Ug magkumbira ang langit. Amen, no? Bitaw. Nagkumbira siya, igalap misyon. Sa kalipay. Ilabihan nga kalipay. Ang natagamtaman sa amahan. Nga ang iyang anak, nga nag-backslide, nakahimo sa the best resolution. Ang ikinahanglan nato sa the best resolution, higala og mga igsoon, moni, approach the Father. I-approach nimo ang imong amahan. I-approach nato ang atong amahan nga tos langit kung kita nag-backslide na. Sama sa prodigal son, nga iyang i-approach sa iyang amahan. Amo ato ako sa akong amahan, ug maingon, nagkasala ako batok sa langit.
o kanimo akong amahan. Iyang gi-approach. Mura ng tambal, higala kumigson. So, dili na nag-approach the Father, kundi admit your failure. Imo bang i-admit nga ikaw napakyas? Mo man ang gikinahanglan. Mo nang the best resolution. Ni-approach siya siyang amahan. O ni-admit siya nga siya nakasala. O mauna, igala kumigson ang ginahanglan sa Diyos. Excuse ah. Nito ka na kung sinusitis, no? Muna igala kumigson. Sorry mga igsoon. So muna igala kumigson ba? Ang the best resolution sa usa ka taong mausiko, nindot kaayo. Kung ikaw nag-usik-usik sa panahon, imong talento imong giusikan, o imong musabang imong treasure imong giusikan, sama ni ining prodigal son, ay napaglangan adto na sa Ginoo. No? Sama sa prodigal son, nga ayang gi-approach sa iyang amahan, approach the Father, admit your failure. In sa last, igala kumigson, ask for forgiveness. Pasaylo ako akong amahan. Pasaylo ako Ginoo. Ug ang Ginoo luag kayang kasing-kasing para sa iyang anak nga diin mibalik diha sa iyang kiliran. Ug hilabihan pa ang kalipay sa amahan. Muna igala kumigson. Muna igon sa pulos Ginoo, bulan ang tao kan sa kalapasan gipasaylo na, bulan ang tao diha si Ginoo dili na pag-isipan sa iyang kalapasan. Ay magtuo nga di na kinahanglan mga ipasaylo. Dili na tinuod panglinglang na wrong doctrine na siya. Kinahanglan gid natong mga ipasaylo. Sama ni ini kung ikaw nag-backslide na, ask forgiveness. Ask for forgiveness. Accept your failures. Approach the Father. Ug mangayo kag kapasayloan sa Ginoo. Kaygon sa pulos Ginoo, sulatan ko kamo nga nagpanusanak sa Dios this first John. Aron kamo dili makasala, apan kun makasalaman, aduna kamoy manalaban. Dunay abogado. Kinsa abogado? Si Hesukristo ang matarong. Walay laing abogado na to. Kaysa diha nga ikaw makasala, na ay abogado na to nga manalipod na to, most Jesus Christ. Kay iyat ang gipangamatian, iyat ang gidruphan, igala og migson. Mauna igala og migson, walay alaing abogado na to. Ug ang makita sa amahan ang iyang anak na nag-antos dito sa cross. Busa igala og migson. O gingon pa, bulan ng tao kansang kalapasan gipasaylo na. Bulan ng tao diha sa Ginoo dili na pag-isipan sa iyang kalapasan. Mao kana higala og mga igsoon. Busa higala kung igsoon. And the best resolution nga nakita nato sa prodigal son ug may i-aplikar nato kung nagpalayo nato sa Ginoo, approach our Father and admit our failures in ask for forgiveness ngadto sa atong amahan nga langit nun. Igala og migson. Sama sa prodigal son. Ayan ang paglangan. Ug atong makita igala og migson. Sa unang nga B ug unang nga R is the best. The backslider realization. Sunod, ikaduha nga B ug ikaduha nga R, the best resolution. Ikatulo nga B, ikatulo nga R is believable repentance. Ngano nga believable, igala umigson. Hilabihan gyud kayo ang iyang pagrepent. Magisgot kita ang repentance, dili na siya pareha sa pagbasol, paghinulsol. Ang gitawag siya nga pagbasol. Ang pagbasol lahi sa paghinulsol. Katong gibuhat ni Judas, mao to ayang pagbasol, busa gikitil niya iyang kinabuhi kay pagbasol raman dili man sa paghinulsol. Ang paghinulsol, gitawag siyang repentance is torn away from sin. The word repentance is torn away from sin. O sama ni ining prodigal son, usa ka tawo mausikon tungod kay naka-realize na siya the backslider realization, nagbuhat siya the best resolution, approach the Father, accept your failures, and ask for forgiveness. Higala kumigson,
believable ang ihang pagrepent. Tininuray gyud igalak migson. Mag-iskon kita believable na diha naka-appeal ang unang it's honest. Hilabihan siya ka-honest. Gani ingon niya, dili ayan na lang ko tawga nga imong anak. O dili na mahimo sa usa ka taong taas og garbos kinabuhi. Igalak migson. Suna kaniyang humility, ang pagpaubos, ang pagkamapinungsanon, igalak migson. Munang believable repentance. Ang pagkamay pinungsanon ng naa kaniya, igala og mga igsoon. Og dili lang kay gitawag siya honest, nasa kaniyang humility, pagkamay tinud-anon, pagkamay pinungsanon, gitawag siya nasa kaniyang honest, humility, and heart feel. Nakita nato ang tulo ka ets. Heart feel. Iyag yung gibati, higala ko migsoon. Mao nga, garepent siya. Iyag yung gibati ang ihang kapait sa kaimtangan, resulta sa iyang gibuhat. Muna ingon ko sa akong wali atong miyagi, the choice is ours. Ang pagpili is atua. Asa ta magpili? Dito ba sa tunglo? Nga ingon sa Ginoo, ingon sa pulis Ginoo, karong adlaw magbutang akong tunglo og panalangin. Panalangin kung magtuman, tunglo kung dili magtuman. Ang dili pagtuman mao nang pagbackslide, pagpalayo sa Dios. Apan ang pagtuman mao ang pagbuhat sa pulaton sa Dios nga malipayon. Mingon na iyon sa pulis Ginoo, higala ka bigson, delight yourself into the Lord and He will give the desire of your heart. The word of God is taken from the book of Psalms chapter 37 verse 4. Pili ang pagkamalipayon diha sa pagpangalagad sa Ginoo, igalak migson. Aron din nato mawatan ang gitawag sa prodigal son. Apan kanindot sa prodigal son, kay naa kaniya ang the backslider realization, the best resolution, ug naa kaniya ang believable repentance. Atong tanaw ni galak migson nga ang Ginoo nga naghalad sa iyang kaugalingon, naghalad higala kumigson in Psalms chapter 51 verse 17, ang mga halad sa Dios mao ang espiritu nga mahinulsulon. Abi ni migalak migson, dili kita ang dapat maghinulsol. Kita ang dapat nga ihalad bayad sa atong sala. Apan ang Dios mao ang naghalad sa iyang kaugalingon, isip halad nga minulsulon para kanato bigala kumigson. Aron kita sa diha nga muduol kita sa trono sa iyang grasya, muhangyo nga atong i-enjoy kay atong kining gituhan ug gisaligan ang iyang kamatayon dito sa cross. Kaya ang Diyos nagpasundayag sa labihang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Gihalara na kininiya sa halad nga may nulsulon nga halad higala og maigsoon diha para kanatong tanan. Sala na gid sa tao nga dili siya mo enjoy sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Nga diya pa nining kalibutana, dinhi pa kita nining kalibutana, aduna na kita kasiguruan langit paingon kung kita mutuo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Kay ang dili higala kumigsoon, ang dili angkon ini maong pag-reject sa kaluwasan. Kung imo kining tuhuan sa ligan, unya imo kining angkonon, imo i-enjoy ang kaluwasan, niya pa kaning kalibutana, siguro nakalangit paingon. Nga naman ang Diyos nagpasalig. Nasa diya nga ikaw matao diya sa Ginoo. Sa ikaw, mahimong anak sa Diyos. Ikaw ang tao nga na tao pag-usap. Na kay relasyon sa Ginoo, langit na kapaingon, higala og mga igsoon. Salamat sa Diyos ug dalay gyud ang Ginoo niana. Busa ato ning tuhuan sa ligan higala og igsoon, og dili nato ni walaon. Dili nato ni isalikway. Amen. Kaysa diha nga mutuo ka, nakaplagan mo sa Kristo Jesus. Nakaplagan mo yang dakong gugma. Ngayang gidrupa na imong mga sala, og matud pa, gipasaylo, gikalimtan. Sa diyang imo siyang isaligan.
imo siyang gituan ug imong gidawat. Ang tanan kong sala o ang silot ko gikuha usap. Kada salang sa diyang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Nagdupa siya higala komisyon dito sa krus para sa atong mga sala. Giangko niya nga iya gyud ug mao ni ang halad nga may nalusulon higala komisyon para kanimo ug kanako. Kung ikaw mituon ini, midawat ini kay imo ning gisaligan, ikaw ang tao nga adunay kasiguruhan langit paingon. Kay una na tao kasimginahan, ikaduha kay mituo ka misalig sa gugma sa Dios. Imo kining gidawat ingon sa 1:12, sa tanan midawat, sa tanan mituo siya ngalan, kanila naghatag akong kagahom sa paghahimong anak sa Dios. Sa ato pa na tao kasi ingnan ikaduha na tao sa kada Ginoo kay imo ning gituan gisaligan ay ang gibuhat dito sa cross, gitwagtang sa Ginoo imong mga sala. Ug ikaw ang tao nga siguro langit paingon na tao ka di sa Ginoo. Kaya na tao di sa Ginoo man na tao pag-usap ug na tao pag-usap maoy makasulod sa gingharian sa langit. Ayaw pagpalayo sa Ginoo. Kay once magpalayo ka sa Ginoo higala kumingson. Ingon sa pulong sa Dios sa Salmo kapitulo 73 versikulo 27. Ingon sa pulong sa Dios, kay aniya karon sila nga nagpalayo gikan kanimo nangahanaw og imong gilaglag silang tanan nga makihalawason og ming bulag gikan kanimo. Kini bitaw makihalawason manang gitawag siya uga imbis ning pangalagad higala kumingson dito sa butang kalibutanon gibuhat ang para pagpangalagad. Ang buot pasabot panahon nga ting simba tuwa na inoon sa mga butang kalibutanon nabaylo na ang Ginoo. Kana ganing gitawag sa higala kumingson panalitan ting simba nya nang labaha ka igitawag ka sa pulong sa Ginoong mananapaw. Nga naman gisapawan mo ang para sa Ginoo sa panglaba. Higala kumingson panahon na karon mga lagat tas Ginoo nga may kalipay. Simbahon ta ang tinuod nga Dios nga matud pa sa John chapter 4 verse 23 and 24. Ang takna taliabot og karon mauna. Unsa nang mauna? Nga ang tinuod nga magsisimba. Diknot, tinuod nga magsisimba, true worshiper. Magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kini ang gipangita sa Dios nga magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kinahanglan magsimba kaniya, kinahanglan magsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. John chapter 4 verse 23 and 24. Mao kana igala ug migson. No? Usa dita magpalayo sa Dios. Duol tas Ginoo igala ko og mga igsoon. No? Kay gihalaran na ka sa Ginoo sa halad ka mahinusulon. Nga daw ger kadugmok higala kumigsoon ang iyang kasing-kasing sa paghinulson para kanimo ug kanako. Higala og mangigsoon nguna na ka matinud-anon ang Dios para kanato. Busa ikaw ug ako nga nagpalayo sa Dios. Ayaw na pagpalayo sa Dios. Duol sa Ginoo sama sa prodigal son. Hinaot nga makarealize kita, the backslider realization, buhat kita og pinakamaayo, the best resolution, og hinaot na ang believable repentance. Believable repentance is honest, matinud-anon, humility, mapainobsanon, feel, heart, feel, buot pasabot, na feel din sa atong kasing-kasing ang pagpaubos, ang pagkamatinud-anon nga mitalikod kita sa sala. The word repentance. Believable repentance is torn away from sin ug nagyud magpakasala. Sama sa prodigal son. Ikaw pa tigala kumigsoon. Dili lang kay the backslider realization. Dili lang kay the best resolution. Dili lang kay believable repentance. Dili ta sa katulong B o ikatulong nga R, ay kaupat nga B, katulong R, the blessed reception.
the blessed reception is, igala kumigson, ang bulahan nga pagdawat. Grabe ka anindot, grabe ka bulahan ang pagdawat sa amahan. Ngadto sa usa ka taong musikon. Kung atong tanaw ni gala kumigson, unbelievable. Dili katuwat. Sa iyon ka nga kung sa atong kultura higala kumigson, gapanunglo na. Gusto na kong mamatay ka. Kung atong buhatan ng drama ba, gusto na kong mamatay ka, kay gaaron na ako na ang gitawag siya o katigayon na akong bahin. Kaya nga naman, sa atong Pilipino nga kultura, basta mga yun ang ikagbahin ba, parang munang bugiwin ko nga buhatan na itong drama, kay para bang gitunglo na ni mo imong amahan. Kay mo ng realidad, ayaw ni mo madawat ang imong panulundon. Pero igala kumigson, wala ni isip pa sa amahan. Iyang anak na nagpalayo sa iya. Muna gitawag siya, the blessed reception. Unbelievable. Dili katuhuan. Bulahan nga pagdawat. Kabisan luyo sa daghan nga mga pakiyasan, gigako siya sa iyang amahan. Ingunana ang kalipay sa Dios. Kung ikaw ako magpalayo diya sa Ginoo, unya mo dool diya sa Ginoo. Grabe ang kalipay. Og ayaw pagpalayo igalak migsud kay sumala sa atong gibasa. Gipanglaglag sa Dios ang nagpalayo kaniya. Igala mo migson, ayaw na paabuta. Nga laglagon kung ikaw nalayo na yung kasing-kasing. Hinaot nga naa ka nimong gitawag siya oga backslider realization. Naa ka nimong the best resolution. Ug naa ka nimo ang believable repentance. The blessed reception, ang bulahan nga pagdawat sa amahan ngadto sa iyang anak nga mausikon. Gitagaan niya higayon nga diin maghinulsol nga mutalikod sa sala. Muna igala kumigsoon, dili katuhuan. Muna gitawag siya, the blessed reception. Dili katuhuan. Unbelievable. Pero mutuot ka na lapid sa balang kasulatan. Muna ingon lagi nila, igala kumigsoon, lisod daw ang pagbasa sa pulong sa Dios, balikon ako. Pero higala kumigsoon, kaya naay daghang parabol. Pero sultihan ko ikaw, gipasayon sa Dios. Sayop na. Gipasayon sa Dios ang butang langit nun. Munang naghatag siya parabol aron paghisgot sa butang yutanon aron masabtan ang butang langit nun. Higala kumigsoon. Busa, the blessed reception, ang bulan nga pagdawat. Unbelievable, dili katuhuan. Pero gidawat gid siya sa Dios. Ay amen, gidawat gid siya sa iyang amahan. Ikaw karong nagpalayo sa Ginoo, dool sa Dios, dili kaniya talikdan. Higala ko og mga igsoon, katuhuan nga diin iya kang dawaton. Higala ko migsoon. Sunod, the blessed reception dili lang kay unbelievable, kundi unusual. The word unusual, higala ko migsoon, ganina unbelievable, dili gid katuhuan, kining unusual talagsaon. Talagsaon nga mga sa kasing-kasing. Nga diyan ang anak nga mausikon gipasaylo sa Dios. Ay may gipasaylo sa iyang amahan. Ingon ana ang Dios, sigala ko migsuon nga langit nun. Naghulagway kini sa atong Dios nga langit nun. Nga diin kung kita nagpalayo diha sa Ginoo, higala ko migsuon, andam siya. Nagitawag sa blessed reception. Bulahan nga pagdawat. Unbelievable, dili katuan, pero dawaton gyud kaniya. Isip naghinulsol. Unusual, talagsaon. Inguna na nga atong Diyos. Kay God siya of forgiveness. Lord of forgiveness. Busay gala kumigsoon, karon, welcome pa ka. Pero moabot ang panahon nga ang Diyos, dili na siya gugma, kung dili maghuhukom na siya. Dili na nimo siya makaplagan. Karon, duol sa Dios. Ikaw nga wala pa diha sa Ginoo, duol sa Dios. Sa ligi ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, talagsaon kini nga gugma.
Dili katuhuan pero dapat atong tuhuan. Mao ni bulahan nga pagdawat sa Ginoo kanato. Higala kaming soon ug talagsaon. Unbelievable, unusual, sunod. Higala kaming soon unreputable. Dili malalis, higala kaming soon. Dili malalis ang pagkadako sa gugma sa Dios. Sama ni prodigal son, dili malalis ang paghigugma sa iyang amahan. Nga grabing gako sa iyang amahan. Busa higala og mga igsoon, ayaw na paglangan. Sa karon niyon ko nagubat na ang sige naman ang gubat. Pero moabot gyud ang panahon nga diin ang Israel tabangan sa daghan mga nasod. Mauna na ang katungmanan sa tagna nga magbalik na ang Dios. Kay tabangan kani sa mga nasod ug itugot sa Ginoong hapit mapildi, dili mapildi hapit mapildi ug magpatabang sila sa manluluwas ug makaingon sila tinuod ang Dios sa mga Dios ug hari sa mga hari ang atong manluluwas nga naman mao may muluwas kanila gikan sa gubat nga diin tabangan higala kumigsoon ang ilang nasod. Busa higala kumigsoon karon wala nay panahon sa pag-atras. Panahon na sa pag-abante sa pagpangalagad sa tinuod nga Dios, ang Dios sa Israel. Nga niyanis kalibutan miambit sunod pagkatao, giduphan ang atong mga sala dito sa cross. Ug mao na ang hari sa mga hari, Dios sa mga Dios ug mao nga atong manluluwas higala ko ug mga igsoon. Higala og mga igsoon, hinaot nakakuha tag gamayng pagtulunan. Niining atong gipamalandungan karon bayan sa prodigal son. Ug atong nakita nga ang prodigal son nagulagway sa backslider o gitanaw backslider realization. Higala ko og mga igsoon, nakarealize ang backslider o ang backslider nagbuhat og the best resolution. Approach the Father, admit our failure, ask for forgiveness. Mo na higala ko mga igsoon, the believable repentance. Nadia ang honest humility, heart feeling, and naa kaninigala kumigsoon ang the blessed reception. Naa din hiyang gitawag siya ga unbelievable, unusual, unreputable. Dili malalis. Umo naggugma si Ginoo higala kumigsoon para kanato. Hinaot nga nakakuha ta gaming pagtulunan magamputa. Dalay gud og labing gamhanan ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan. Panalangin ni kinis tagsatagsa namo kanahon og kasing-kasing. Himo ang Ginoo nga sa imong grasya. Dili mo abot ang pagbackslide, kun dili magmatinud-anon, magbalipayon sa pagpangalaga diya kanimo Ginoo. Kay do nagyo resulta sa magbackslide, magpalayo diya kanimo Ginoo. Ginoo, salamat nga ikaw nagmatinumanon usab kanamo ug mahimo namo ang pagkamatinumanon pinagi sa imong grasya. Tungod kay imo kaming giluwas pinagi usab sa imong grasya. Gitugyan gyampo salamatan pinagamas Kristo nga amluwas. Amen. Nigalak migsoon kini si Pastor Jenny Limbag nagig-uban kaniyo sa manon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko maimbuta kini si Pastor Jenny Limbag mingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa naganto sa paminaw sa atong live. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. This program is a paid program. It does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.